Sige. Paspasan na to hugas, Maria, para makadula na ta. Kanino? Iso man na taghugas og kaldero. Karon paugason na punta ninyo plato. Ikaw daw na imong mama kiaras. Gig panugo. Wala manggani ko ng hugas sa balay nila. Kao manggani ko dayon ritso. Ano, sige, yaw-yaw, Maria, paspasin na lang nga, aron makadula na ta. Gani Maria. Galata sa akong palibot, oy. Pasilhigon din ako ning mga bataan ni para mapuslan ang ilang pagkalaagan. Ma, man naghugas ang plato, ma. Pwede namin makadula. Aw, maayo. Makadula lagi mo ron. Ibutang sa ng plato dito sa sulod. Nya ali diri. Ibutan na ng plato sa sulod kirara kay para makadula na ta. Gani. Ma, unsa man, ma. Ali saragod diri. Last na nin akong sugo kay nakita na akong atong palibot nga perte jung hugawa. Silhigi sa ninyo aron makadula mo. Sa naman noon ni uy. Nagsige naman noon ni og panugo. Ingon siya ka ganina last na. Karon pasiligo na pud ta. Gani unsa ra pud kay sunod-suguan aron pagka magpanilig. Maria, pasiligan pa man to ni mama at tulong paspasan para makadula na yun ta. Sa daw no. Gani. Sige. Kirara, Maria, dali ako dapita magsilig. Magsugat lang ta ninyo para dali ra ta mahuman. Sige, dalian ninyo. Paspasan na to ni. Yes, sumana jud. Nya, magdula na ta. Sige. Ma, man nagsilig. Na, umana nang. Nah, kirara magluto unta ko ba? Yung wala man day kahoy. Pangoy sa mo dito bi. Last na ni nga sugo, magdula na mo ron. Mama, ingon niya, lasa ning panilig. Karon ta pakahuyo na po ko. Ingon sinampurita ka ganina, painisan daw kang kirara, ato ang gitabangan. Yaman, nagpahugas siya og plato. Yaman, last na daw, mahuman lang daw panilig, makadula na daw ta. Karon pa mangahoy na pod. Gani no. Bahala uroy oy, di ko mangahoy. Gani. Dali na kirara kay magluto na ko. Manguli na dahil ming duha ni Claire kay mag-study pa day ko kay magpatudlok ko ni Claire og math. Gani kirara, mauli na mi oy. Bye-bye. Bye-bye. Sige, bye-bye.